Mga firecracker vendors sa dakbayan sa Lapu-Lapu nanawagan nga unta matugutan sila maka-display gihapon sa ilang mga paninda sa naandang pwesto. Kinahuman, gikinahong naglaraw ang City Hall nga usahon lang ang display area sa barangay Babag. Si Luan meron din sa report. Puliki karon si Los Biminda Ando, presidente sa Babag Kinalumsan Fireworks Association ug ang uban niyang mga sakop sa paghikay sa mayor's permit nga usa sa mga rekisito aron matugutan silang maka-display sa ilang mga baligyang firecrackers ug fireworks sa Disyembre 16. Apan nabalaka si Los Biminda ug ang iyang mga kaubanan human makadungog sa plano sa lokal nga kagamhanan nga usahon lang ang display area sa mga pabuto sa barangay Babag. Matod ni Los Biminda, kung ipatuman kini sa dakbayan, maapektuhan ang panginabuhian sa ubay-ubay nilang mga sakop. Sa 65 ka mga miyembro, 20 niini ang may mga stalls sa kinalubsan kanhulaw. Dili man sad mahimo nga kamera ang Babag kay ngano naa man sad mi member sa kinalumsan. So mao na karon siguro. So gusto ta mi nga i-appeal na lang ang kinalumsan. Kay pareho man mi nang inabuhi. So muna gitan-aw na to karon na kanabang asa dapita kung ma-extend man na siya, no? Tugot na ta nga mo extend sila basta safety unya sama atong naandan sa mga nilabay. Karong hapon gikatakdang tigumo dinhi sa Lapu-Lapu City Hall ang mga firecracker vendors aron ipaubos sila sa orientation ilabi na sa mga health protocols nga gikinahanglan nilang subayon. Sa nakalabang tuig, gitugutan man ang pag-display sa mga pabuto, daplin sa karsada, gikan sa barangay Babag, hangtod sa barangay Kanhulaw. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.